to my YouTube channel. This is Angal Girl. So Sunday naman po mag-video na po ko kay mura giniting video na kong adlaw no. So ang video nato karon kay mo nag-anime ug gumay. So wala ko'y video nga maisip na mga churba-churba. So mag-video ko, videohon ako ning mga nangani sa humay. Sa diri sa among bukid. Dayon kuyugi ko mo adto ko sa basakan, mag-video-video ko kadjot ha. Dire na ani na. So dito ta ato nga wala na ani. Kuyugi ko ninyo mag-video-video. Hoy, Ginoo ko tabang. Ginoo ko nalubong naman ko diri sa sakuan. Diri sa laluman diri sa kuan. Oy, kahumayan. Agay Ginoo ko. Kaysa diri ko magkuan-kuan ko di maglukso-lukso ako diri sa uhot no. So lapo ka mahugno ko dira aray ay atay. Kuyugi ko maadto ko sa Ginoo ko gyud. Kuyugi ko gaani sila pakit-on pud mo na ko nga mag-ani-ani oy. Diri sa among bukid. Aray pastila nalubong nako. Giatay na asa na kong sinilas. Hala, wa na. Agoy Ginoo. Kani laging wa ko'y tig video lagi. Asa naman ni agoy wa na labong nako. Agoy wa na. Giatay na. Taysa mga silingan. Ginoo ko mga amigo. Mga amiga, taysa. Mangita pa ko sa akong sinilas. Nawala din. Ginoo ko. Ay dara. Ginoo ko, kakiat-kiat bang ginako. Nara akong sinilas, salamat. Nara ang humay o, mo ni giani guys. Ano manggod ni mga silingan? Tabang sa mga miga. Tabok sa ko ha. Kay mahulog na pugo diri na. Nara sila o gaani. Dahil mag-video-video pugo ini magkuan. Uy! Magbulhot ba? Sa humay. Para detailed. Tarot! Kaysa. Nara sila o. Na si Robert, Tio Kiking. Mario. Ani sila. Ha? Wala ga video-video ko? Ngaring na ani oh. Nice, smile man ko no yo. Sige video na ko kung pagumangkon guys, nga gamay kaayo pud ni. Ilang tawar ko lang, munaog ko diri guys. So, abay, limatok dire? Wala. Amo po, ikaw mo nitubag. Dere dong. Diri ko diri. Agwa na, wa. No. Bung na akong sinilas, bro. Ron, kaysa, agay Ginoo ko na, wa na. Ginoo ko. Kaya nang oras. Pag siyaw-yaw diya. Nawa nang sao naman ito. May tubig dire. Hugno naman. Naputol man dagway akong nawong. Naputol wala. Guys, grabe nabugto akong sinilas. Uy, arion na to ning mga nangani guys. Yo. Inet. Ayo dara lang ka. Ha? Pero may gali dili kayo init ro no? Nay wala na ani. Grasya na nis Ginoo guys. Umay. Wala na abdan siya baha. May gali wala na kuan og baha.
So guys, iniguan ato nila bulhot, mag-vlog-vlog na ko. So guys, na dito nasamad ko. Nao. Nakita niyo, wait sa. Nasamad ko. Oo. Kay nalapok kaayo ko akong sinilas. Nalubong ko sa lapok. Unya ako magtiwas og video ganang magkuan na. Matukog sapa. Kay na ang nalubong ko sa lapok, nabugto akong sinilas. Di atay. Nasamad pa jud ko guys. Agi sa kuan unsa gikiat-kiat. Guys, namok-samok ko sa nag-ani. Para lang yun bisti ning para sa ekonomiya. Nagkasamad-samad na jud ta. Di ata. Di na ako makuan eh. Gihang ako. Yati. Burataan ni kuan. Bugtong itik. Nga nagkaang-kaang sa lapad nga basakan. Buot bukikion. Bulikaton. Ang masakit kong kagahapon. Apan love. Ambi na lang ng yawi sa kasilyas. Aron dito na ako ipadagay dahil nagkaigit-igit kong pagmahay tala na. Yata, hulog ko pa rin. A few moments later. Tukog sapa kay manghugas ko kay perting lapukan. Anas Lisa. Les. Huhuy, pira biyag. Tabay apo. Lisa. Kita pugupron. Ang nasa ko guys kay. Grabe. Napuka oy. Samad pa jud ko prol. May limatok diri pira biyag tabi ako. Kay sabonles. Wala na. Nabugto akong sinilas. Guys, mga silingan. Wag gid mga silingan. Bugto jud. Nalubong man ko dito god. Nalubong ko sa lapok. Bugto jud akong silinga. Silingan. Nabugto ang silingan. Nabugto jud akong sinilas. Unsay gi vlog dito? Nalapok na kaya kong sinilas, bay. Nagtatag sabon. Daot na itong ulit sana eh. Charot. Tamad ko oh. Good. Yeah. Samad ko. Yeah. Ay sabon diha. Ligo na lang ako dire. Way sabon? Ay, sabon sa mo, oh. Bali pa hilom po daw ko video kapon. Sabon diha? Apa na lang kuan? Barita? Tunda po kapon. Lapo kayo guys. Tira biyag ta, biya po tira biyag. What? Oh, no, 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 no. Sumatok ron. Sumatok. Sa. 3 hours later. Hi guys! So, human akong pagkuan, human akong pang himasa sa sapa. Naligo ang hangal. Kaya guys, ang update sa humay nga giani atong adtuon kay nagbulhot na.
Manglantaw ta. Ala, shoutout sa kung sanina nga gisi. Kaluoy. Kaluoy po din tawon. So, ato na to, kay nagbulhot na niya. Dinanya ko maka-vlog kay parang mag-ulan na. Init nga ulan. Saba. Yes. Tora mga silinga, nagbulhot na. Atong adtuon. Nagali di na kailapok diri. Ganina, daghan kay kong samad guys sa tiils. Grabe. Daghan kay kong samad. Dili maihap. Mo nay ginatawag nga bulhot. Diha, gilingon sa una tracer pa man to. Karon bulhot na. Di na ko mutaa kay burag ma. Hoy, ni padung nako diri ang abog. So, si Budweiser, oh. Sana all, naihumay. So, nasila sa... Agay, di ko nabot na. Nabot na ko diri katul kaayo. Nabot na ko diri ang abog. Hindi ako mutaa kay nahulog na ba ko ganina sa basakan? Daghan kay kong samad. Hindi na ako mutaa. Uy, yati na may dupong nagway diri. So, dito sila guys. Muuli na ko kay human ako palantaw sa inyo tong zaon inig human og ani magbulhot na dayon. Kanay mga sinak ko dito din ako magkuan kay ang kuan bitaw burag mapuling ko. Ang saon na lang. So that's all for today's video. Thank you guys for watching. This is Hangalger. Please subscribe my channel and click the notification bell para updated sa lahat ng kabukiran. Mura gina akong ma-vlog tawon diri ra sa mong bukid. Kaluoy. So that's all. Bye for now. See you in the next vlog. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと